Civil engineer to construct, the doctor to cure. Sometimes the construction is defective and the doctor will come to cure. To construct a family is not easy. We need a doctor to cure in moments of illness, in moments of sicknesses. So, engineer, how do you construct your family? What is the design? Nangita na kag architect to design? Kaya ang civil engineer, for I know, the civil engineer will just implement what is the design of the architectural design. The architect in the family life is God Himself. He is the architect. The implementer is the civil engineer, si Engineer John Paul. And to implement that engineer, the instruction is given in the first reading. And to cure, if sometimes there are defects, there are illness in that construction, Dr. Arvis, the given by Christ still in the first reading and in the gospel. Mao nakasayon sa family life because in moments of defects and hardships, the solution is already given by Christ. Mangutana lang sa ako nila before I proceed. Kaya wa man jud ko ka-interview ani nila thoroughly. Unsay tumong ninyong nagminyo man gyud mo, engineer, o ikaw, doktor, ay kasi engineer, what is your main objective that you get married now? Nakadungog mo? Di madungog, no? Ako lang i-repeat ha. Siya, "I want to spend my whole life with her." Surtihan ning doktora. Eh, ikaw, Dok. Kuyaw ni, mura man dili doktora yang tinubagan, murag Madres Carmelite. Siya, I want, kay nomdom kong centerist of the child Jesus, "I want to obey God's plan in my life to be," ano to? "A woman, to be with a man," and iyang gisumpay, "and to procreate." Pro-life advocate. Congratulations ninyong duha. Di ay usa mo spend sa iyang life, di asay usa mo submit as a wife to the husband. Perfect combination. You have a very good foundation. Pila gani na foundation sa building gani, pilay pilay proportion ana, engineer? Kung mag-construct kag 20 story or 50-story building, pila na kalawmon ang adto sa ilawom? Rough estimation lang. Ha? Kalimot siya, kalimot siya. Kay kanira bang ilang marriage moabot pa ning mga 50 years married life, taas-taas kini nga construction. You need a good foundation. Mo na sa SRP, kinahanglan do na gina iugbok ditong mga unsay tawag ana, mga, oh, kanang mga tagas kay mga murag solid nga simento, aron mutungkad gid siya sa solid ground. Nya mao na na siya ay foundation sa building. I am impressed for the first time nga dunay mga nagminyo nga ingon ani ang ilang main motivation and understanding of their union. No need to elaborate more about the gospel. According to Pope Benedict XVI, in interpreting in his encyclical, the latest encyclical letter, the Verbum Dei, ingon siya, yes, to interpret the Word of God, we need scientific way, philosophical way, and theological way. But the best interpretation of the Word of God is the lives of the saints. Your foundation in marriage is very saintly. Keep it up. Pero I just want to give you a warning. Satan is not happy with your decision. He is not happy. He is angry. And expect more attacks from Satan after your marriage. Nakasuway na mo, nga gikuan mo, gi tempt mo ni Satan. Expect for more. And he knows how to attack us in various ways. But the assurance of Jesus, "If you keep my commandments, I will always be with you and your joy will be complete." The assurance of Jesus is always complete joy. And He is always with us if we keep His commandments. And what is the commandment? Is love. And how to keep loving? I'll just give you three P's. P, P, P. At least you can memorize this. Kamo, daghan kay mong na-memorize, mga ngan tambal, dok, lisod kay na memorizon. Pero kani sayon ra kay ni. The first P in order to nurture love in your life is prayer. Pray and pray and pray. You should have a family prayer and do that prayer faithfully. Daghan kayo sa mga pamilya nga nangabungkag because they stop praying as a family. Sometimes they pray individually, but what is most important is to pray as family. So, prayer, first P. The second P is purity. Purity. Daghan sa karong pamilya nga bombarded with all the pornographic kaning kuan temptations, mga pornographic materials and kaning mga visuals nga ni succumb sad sila. Ang ilang guys kuno ana, ang ilang reason to give more. Ambot di magi ko ka-explain ana. Kuan kuno kanang haron nindot kuno ang ilang marital act. But in the teaching of the church, pornography is always pornography, no matter if you are a single or married person. Once you use other visual aids to ignite your sexual pleasure, that is already pornography. So how to do that purity? Engineer, kanira yung bayhana imong tanawon. Bahalag magtinanaway mo head to foot, di na pornography. Basta kanila imong tanawon. But if you use other visual aids, mga CD, mga magazines, mga readings, just to make you very interesting and excited on her, pornography na na, and there is no more purity. Ya, ikaw po, Dok, kanira yung lakiha imong tanawon. Bahala nag mag-opera ka diha, naman na yung mga laing laki diha usahay lawas ay na tanawa. Tanawa lang na ilang sakit, tabuni naghabol ang tanang porsyon. Kanira gyud imong tanawon, bahala nag head to foot, di na pornography, and that is purity. That is purity. And another purity is to remain faithful to each other in words, in thoughts, and in deeds. Your commitment today is commitment to God, individual commitment. Just in case, Doc, kaning ni muduwa nig laing team, mo construct nig laing balay-balay, muhimo ni siya rest house. Kaya usahay ko ning asawa kanang kuan man burdensome, kapoy ba? Kapoy ang asawa. Muna mangita sila dito resting place. Basig maghimo nig rest house. Just in case lang, please keep your commitment to continue. Ug ato sang i-vice versa, engineer, simbako lag di na giniganahan nimo for whatever reason. Moingon gini nimo nga di na ko, di na jud ko. Nya murag ikaw na lang alone. You are in the family but you are isolated. Continue your commitment to become good and faithful husband to this woman. Nya ikaw sad, woman, kung kani say mawa, continue your commitment. Nya kung kamong duha gisuway mo, naa tanang kalisod, naa tanang problema, then go together. Bisag biyaan pa mo sa tanang mga tao, sawayon mo sa tanang tao, labi na ikaw mag pro-life ka, nya ingnon ni kas imong mga kaubang doktor na, mura biya kag dili doktora, ana diha. Ana di na uso eh. Ana diha, antos mo ana, daghang kay mga anak. Ala, continue. Persevere. in doing God's commandments. Mauwawan man gyud ta kung mosunod tas Ginoo at the start. Mauwawan gyud ta, hulgaon ta, sakitan ta, and then persevere, because after that, God will give us His promise, complete joy. So, I am happy with your commitment. I am happy with your plans in life, and I will be more happy or happier if you can fulfill your commitment. And I will be praying with you and for you also in behalf of the church. So, kamo mga nananaw diha, kahibawo na mo silang commitment, ha, paningli gyud ni sila. Labi na mo mga principal sponsors, please keep on reminding them nga mao na inyong commitment, ha. Labi nag maghilak-hilak na ning duha kay di na sila ingna dayon, op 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 time sa di na na mao ang inyong commitment. Persevere. So, PPP of love, prayer, purity, and perseverance.